Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, libat. Unsa? Magpakasal na ka na ako, Layla? O Bimbo, dawato na nakuha niyang di mong kasal. Yes! Yes! Alexon, yamag ka! Mapangka na, oy! Huwag niya ang tilipabad! Bimbo, una na tabasoting maayo ha, kay nagisapot. O sige, wato ko karong gabi sa inyo. Sige, bye! Ay! Masamag ka! Usa man mo pinadaganan, oy! Maanhing matag sayo ni mo! Ah, hilom! Ay! Kagagang dako! Hello, Bimbo? Pahalipagi ko, Binos. Nga naman? Nakadaog kag loto? Sobra pa sa luto ang ako nadaog. Misugot na si Layla nga magminyo mi. Unsa? Wow! Good news kayo na, Bimbo. Sa katapusan, mawa na gid akong kakulbaan ng Layla. O niya, kano sa man kasal? Karong gabi, magisabot akong Layla. Kinahanglang madali ang among kasal. Aron, Aron unsa? wa. Akuan, happy lang kay ko sa kong nabati gikan ni Layla. Well, congratulations na lang, Bimbo. Umaabot ka na yung hawd sa kumpanya ni Tito Luisito. Dili ka na naghatag na kong kalibay, Binos. Kayo sa mga nakalipay ni mo, Bimbo, ha? Si Layla. Nalipay ko nga mahimo kong asawa si Layla. In love yun ka anang libat? Anak tadi mga on. Grabe ka! Kulat-kulat tanta ni mo! Restaurant? Daplins dagat? Kenao na. Sus! Susog na kasabot magigko ni Rexon. Wala siya kabutangan sa kalibong sa auto kanin niya, oy. Layla, kinala makalahutay ka sa pagpagigatubang ni Tawhana. Pabaga na lang kasi mong dughan, day. Matirang matibay na ni. Oh, tuwa na siya pabols by payong na table ay. Nagtutok man niya sa dagat, nagtalikod. Ano ka na siya, no? Yung ana naman na siya utok ron. Lakot. Mindot tining dapitan, no? Ginahan ka nga. Anhi mo din his bimbo? Ikaw ba? Ano mo sige magkakiskot sa kong pamanhunon? Order na da. O kung kay bawas mo paborito, oy. Kanang ganahan ni mo ang order, ha? Kaya huwag makakakabaw sa kung gusto. Aw, good. Alam ko ka suko. Sungka ba ni mo? Waiter! Yes, miss. Ah, namay puchero, Oh, yes, miss. lambay, Na, miss. scallop, Oh, yes, miss. manggang hilaw. Nasa, ma'am. Pwede po na. Oh, yung nag-order mo kag mangang hilaw. Mabdos ka? Kana lang dong. Sige ka na tanan. Kay piskan o niya ka sa sapotin akong kauban. Ma'am. Ikaw ba? Ganahan ko mukha og manggang hilaw. O kaya pagbuot kay ako'y nag-order. O kung pananglit mabdos man ko, ayaw pagbuot kay wakilabot. Kinsa may amahan. Engkanto!
Oops, nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Mahimo ba, Rexon? Di na lang ko ta mag-away. Kaslunon ako. O sa lili madugay. Mauban ako ni Bimbo kung asa ko niya dadon. Malayo na taong ko nimo. Di nakakakita na ako. Hilom na. Gusto kong linaw. Ingan bitaw ko. Di na lang ko natulisod-lisod na itong kaugalingon. Sa magi problema nimo? Ang problema nako, kay tabian kay ka. Oh, sorry. Kilom na ko. Peace na lang gutagod. Bimbo, mamisita ka na sab ni Laila. O, tita. Dali, sod. Pero wa para ba sila mauli si Rexon? Ha? Sila nagkuyog si Rickson karon? Bimbo. Gipa-doktor ni Luisito si Laila. Nga naman, tita. May gibati ba si Laila? Wa malagi siya musultin ako. Naluwag man ako siya ganiha. Pero wa siya magsultin ako nga may gibati siya. Nanawag ni mo si Laila? O, tita. O, kani, iyan ang gidawat ng akong tanyag nga kasal. Ha? Tinuod ka? Makingminyo na ni mo si Laila? O, tita, malipayon kay ko karon. O, usa sa akong tuyo, maong pagpakigsabot niya sa among kasal. Ha? Mao ba? Mao na, tita. Magpakasal na kami si Laila. Lami man din nilang puchero tinino. Magdata pa rin ni Papa og ni Tita Teresita, ha? Wa ka katudluig table manner sa inyo. Wa. Kaya, magkinamot naman mi dito. Unya, kinahanglan magtabi mi samtang magkaon. Aron malimot mi nga, buwad og utan na among sudan. Kamubo ra sa kong pangutan na. Pagkataas mo tubag. Ingon ana magig ko. Anadaan na dilang good. Ako man ginakomplituhon ang akong tubag. Tod, kamo si Venus ba? Kano sa man mo mapakasal? Dungan ninyo. Ha? Anong sigam na imong mata? Walang. Sinahan man day ka. Anong kasulti mo kang sinahan ko? Kay magpakasal man sad ka, dungan na mo ni Bimbo. Pagdali na dekaon. Gusto na akong papauli. Si Mang Mondayon. Wa kay labot sa akong kinabuhi. Ikaw lagi. Sige man ka pangumentaryo sa kong kinabuhi. Mauli na ta. Rexon, Laila. Ay, tita, may gabi eh. Tara sa kusina, sudan Layla. Yes, sir! Noon sa man to si Rexon. Maragwa man to sa mood. Na, pirmi man na siyang wasmood, tita. Tuod. Tuwa sa laon sa kilid si Bimbo. Ganihara tong nagpaabot nimo. Ay, ako na ihatod sa kusina ang dana mo sudan, tita, ha? No. Ako na mo dani ini. At tuwa na lang si Bimbo kay ganihara tong nagpaabot nimo. Hello, Bimbo. Hi! Hello, babe! May kiniya ka na. Hay naman si Rickson. To, tingal ito siyang kwarto. Niagi ko kay gusto kong mugakos ni mo. Ay, Layla, gihatagan ko na mong sobrang kalipay karon. Ay, Bimbo, hindi ko kaginawa. Hugot na kini mo pagkakos na ako. Sorry. Ay, Nalipay thank lang ko nga makigpakasal lang ka na ko, Layla. Og mao niya ako. Kay sabutan nila to ang adlaw sa atong kasal. Ay, tali, stop. Ay, ayaw na ka nang... Nauna ko'y pangutanan ni mo. Oh, unsa man na? Unsa may plano ni mo human sa atong kasal? Oh, unsa pa? Dadto ka sa amo.
Kay asawa naman ta ka. Maayo. Ha? Kinahan na sa kumubiya ining baya. Og ni Rickson. Usa? Kay giunsam day ka direksyon, Layla. Wala na akong sa... Oh. Congratulations ninyong duha, ha? Kano sa ang kasal? Ako inon si Papa nga magpakasal mi sa labing daling panahon, Rickson. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!